Gitapok sa mga maestra sa Iangala Senior Memorial Elementary School Gymnasium sa Barangay Maputi, Banay-Banay, Davao Oriental ang ilang mga pupil alang sa gipahigayong outreach program sa mga sundalo. Kini human nagkahiusa ang Community Development Team of Alpha Company, 48IB Kuyog ang 2FAB, AAR, Philippine Army ug Kiwanis International sa gihimong outreach program kagahapon Oktubre 20, 2022. Usa-usang gipalinya ang mga bata o gitunulan sa mga school supplies nga nag-unang panginhanglanon sa ilang pag-eskwela. Dunasay dulaan nga gihatag ang mga sundalo. Gawa sa school supplies, midalit sab og libreng gupit ang sundalo sa mga batang lalaki. Makita sa dagway sa mga bata ang kalipay sa ilang natagamtaman nga gasa. Nagpasalamat ang mga maestra sa gidalit nga outreach program sa mga sundalo. Samtang sa Davao de Oro, midalit sab sa ilang bulawanong tunol serbisyo sa katawhan ang mga sundalo gikan sa 66th Infantry Battalion sa mga residente sa Manurigaw, New Bataan. Dunay libreng tuli sa mga batang lalaki ug ibot sa ngipon. Nanghatag sab og libreng bag ug tsinelas sa mga bata. Tumong sa programa nga mahatdan ug mapaduol sa mga residente ang serbisyo sa gobyerno hilabi nang ngadto sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kun gidas. Gisalmutan ang aktibidad sa mga personahe sa Provincial Health Office, New Bataan Municipal Health Office, dental team sa 701st ug 10th ID Philippine Army. Hapsay ug nagmalampuson ang bulawanong tunol serbisyo sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.